3, 2, 1. Maghirap. Awang ngipon na. Ang madadaot ti suso di tao. Awi na niya si taon na. Ay na. Longganisa. Naimbagarabe nyanagan mo. Jipre. Jipre. Manatawan ni Jipre. Tatanan. Ay, kung 900. 39. Uy, 39. Ada asawa, Jipre? Awang. Awang. Kasta nga talaga tibiyang. Tangga po mo. Siyak ni Auntie Suling, Jipre. Siyak ni Auntie Kulingin. Wow. At trabaho ni Jipre? Awang. Sagot. Tubiro. Tubiro. Oh. Ay, tubiro. Nalay nga mang sudsud ka daw. Nalay ka nga suso pa. Agsudsud ka. Nay, kasano ka tubtubiro ka? Agtubtubiro kay karon. Ay, bumbumbaon na. Bumbumbakan. Ay, palpal na. Nalain ka mga pumalpal agaraw. Kasano ngayon mo ti palagpal-palpal mo, isagsagad mo mo. Katalain. An lalain. Katalain. No, suna nga ti palpalam. Made. Chusay. Kasla si kapay lugi ah. Chusay mo si ka. Jipre. Anak ti katatta, tagamin, ada na rin namin kinyam ni ingin tatay. Amo mi nga at dati kwam. Ada sa gubani mo. Pagtagkot man tadwa nga imam. Duwa. Na jikikit. Jikikit. Na mapagdagdag. Apay nanonood ito inyo data? Nya dano. Nyokol. Bakla. Nyokol. Akasa mata ti Yusef. Nanangyukol. Kaya, tatad Jepre, anak ti ka tatad. Inya dataw. Bukol. Nyukol. Siguro kakanyakul mo datan. Ngayon naman ka. Kami, numalpas ka nga gutat hanggang bugbugo. Mapasma, inyangay tata. Dinagnyukol. Kakanyakul mo, nagyukol. Pasmado. Sakto man mo sa pinagilig ang agugang. Katata, Jepre. At dati nari namin kinyam. Dadakal nga talaga datoy. Nalaukang ka. At tagamot mo. Tata, agasan da ka ah. Kaya mo ti maagasan. Uy, di si dito kag paga. Yalaman ti tugaw na tagasan ta suleng. Amo maya nga si kami nga duwa ni ingin mangagas kami tinatayan. Ado tinagasan mi nga gamudel. Di si dito ka nga pagas. Uy. Sige ka raw. Nyanaga na tatay. Jipre. O sige. Jipre, kidum ka. Ang kidum ka garaw. Medyo nasubna, matibok mo Jipre ha. Kaya simsimpo ka maya ka katabakwa. Ang kansamag siyam-siyam po Jipre. Jipre, ikaw na itungtungog malusok na barukong mo. Dati yung Jipre. Ikidum mo, kararaganda ka. Hakagkakanawa Nada ito'y hangang-angaw. Kidum, bigyan ka lang. Oy, yaban yun ni Leonard and Perla. Yaburay ka, puri na riya mo digay. Unang nga kagtungtungog, tamalusok na barukong mo. Kastalaan. Dumawat naman na puti bislak, tatingkalak sa pinit na. Alay, sige na to yun. Ika tinaganaw. Jipre. Apo yun no sino manggagamot to. Ayan yun, Jipre, tinagan na. Inating kargam. Awan. Ay, naturay ka, ulbot ka. Dubay to. Ay, Dubay to! Marmartang datoy nga manggagamot. Inabay ting kargam. Karne ato. Karne asaw! Marmartang! Emperador. Ay, emperador pa ay! Tinayunan. Ikatumino saan? Mandipakla. Nay, madibakla ko na napay. Apay nakarin ka manggagamot. Ikatumino saan? Hey. Natay ka. Natay ka sa Aguray ka, nakabulos tulay, nakabulos. Aguray ka, tabot ka lang, naturay ka. Nabutkol ko tulay, nabutkol ka. Ay ka makaring. Buto magaya. Buto ka na makaring ko lang. Mayat tili namaw. Mayat daw. Wait.
Naikak mi gamot mo. Kita mo. Mayaton. Mayaton. Ito no bigatri ati kas kunyaan Risita niya tan samo narsuot iya. Napitakan atas haka. Nalusok. Apay gamin. Awampay bagas na taaba. Tanda bakal yun. Tata, Jipre, kaniyaban na ka tayo tata, damdama, dan katitad ko kinyam. Ngam, sakbay na amin, agay ayam tayo pa niya. Amang na yan, ayamang tayo. Siking pala. Ang siking pala tayo. Agkansyon kami ni Antisuling ti may isang nga Ilocano song. Tapos, niya tinigaman na taparte ti bagpagin, isumutig ka ng kanyang no, kas pangarigan, kinulting na taulong, nga nasugsug na, kulting ng matati bukaw, mangnipot ulo, nga agpapababa, nga agpapababa. Kasi manipot ulo, nga agpapababa, nga agpapababa. Garampang mo na. Ayat akon mo. At na naging girlfriend mo, Iday? Awan. Awan. Apay ngay tawan mangayat kanyam. Since birth, awan. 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 Kaya mo ingay. Ang barang kasla mo lang nagsamalo na. May dati awang karanasan na. Ay, uray. Surusuruan. Mangalala ko, ti sakit ti ulo ko. Kalubam lang ulusan, mabalila. Gusto na isaw. Tapos wagapa kami dati tisip pangon na. Sigurado ang makupot ka rin. Mariwang ka. Natangtang ka dati yung baseball bat. Na? Nyajay. Baba nyo maturugan dato yung kan. Dato yan. Akan na na yung Ilocano so magsala tayo. Di takan ten danyokol na ingay. Natagsaningin mga manukilaw. Manukilaw. Kutuwang. Ila ko mga tanso. Maestro. Pasok. Isa lang. Basta. Kaya naman natin yung Jipre Nabanap ng pasyar, hindi bakla. Nabanap ng pasyar, hindi bakla. Nabanap ng pasyar, una na ay Jipre, dumanon ka dito'y Jipre, taas tugaw ka. Tugaw. Jipre. Tugaw ka. Gumanon kan kung kundet dati ti balay ni Ingen. Tapos pangarikan umahinap pinasyar. Kapan mo ano man ni Ingen. Kada to yan. Nagtigos kan Jipre. Kanaw. Tatay. Medyo bumanglosan. Kada to yan. Inigamak ulo. Agare ka. Ang natangkaw. Ang natagsaw. Tapos lata nagbubur kanya ka. Ay imam mo gayam. Open yan. Pilang ko na may tabing ko. Inigamak ulo ay mababaina. Inigamak ulo ay mababaina. Inigamak ulo una na ay adayo ka payayayatan. Inigamak ulo. Amuray. Apan namuntik ulan. Ima na nga dyan. Puram na pato niya. Ay mababaina ulo. Inya ti babati ulo ni Jipre. Aday na tagaws. Nautog mo takar-kar ma'am Jipre. Apay ata dataw. Datoy. Laina, 39 anyos ka, nagsasanga taur mo, di ka pa mo party, bagbagin Jipre. Nalatoy na dataw. Datoy mo dataw. Nalipat ako. Mugeng! Mugeng! Jipre, managlipat ka mo. Dito'y tayong mugeng, Inigamak mugeng. Tikulam. Mugeng. Ito yung mo ano kasi mo na dyan tirupa na. Basta. Kasam lang o pagbagay mo yung game. Gamot sa bukol, meron ka. Gamot sa nyokol. May metada ka sa ingin. Apaya. Tapos kasi kagarang kampanirang ko, baka katikukol mo. Bade, dato di ko iter ko, nagpangato.
ay mababay na. Inigamak muging ay mababay na. Inigamak muging muna na ay adayo ka payayayatin. Inigamak muging ay mababay na. Nya, tibabati muging Barbas. Barbas. Mabagtitak sa dito. Hindi datoy. Agong, mga barbas. O, di tata agong. Inigamak agong. Aburay ka! Apaya! Nagangsag! Nay, imbis mo ka tatay. Napang ka nagpawi-awi! Punasang! Nagangsag ba't ang tita? Punasan ta! Punasang. Puradong, Puradong. Basta. Istin yung kanilay. Istin na. Oh, Wow! Butilaw! Ano yung kasla mo nagpangato di los ko? Agurin ka sa luto, ma. Ano yung duwa na eksakto. Dati nag-rating na. Tapos dati mo dito tukak-tukak na dito. Sige. Namanglaw na yan. Mabalina. Inigamak agong. Agong na kadugtugong. Inigamak agong. Ay mababay na. Inigamak agong. Kuna na. Ay agayong rapay ay ayatin. Inigamak agong. Ay mababay na. Inyati babati agong. Teammate. Wala nga mabalintang iwat tang kumabaling nga kawalong ka. Kawalong dating iwak po dati tayo teammate. Teammate. Inigamak teammate. Ay mababay na. Inigamak teammate. Ay mababay na. Inigamak teammate. Kuna na. Ay adayo ka pa ay ayatin. Inigamak teammate. Ay mababay na. Inyati babati teammate. Barbas. Barbas. Tine, anyatoy. Tingid. Tingad. Di tatatangad. Inigamak tangad. Ayos, titing manal. Dati niliteral nga buklong. Kung ano, sikog mo na. Di magtil-til mong kaiso, sikog mo. Inigamak. Mayan tata. Agore ka naman dyan yung congressman. Abaya. Na dumawat ito na show. Libre nga operasyon. Inigamak tangad. Ay mababay na. Inigamak tangad. Ay mababay na. Inigamak tangad. Kuna na. Ay adayo ka pa ay ayatin. Inigamak tangad. Di ko na di kansyon tenget. Apay nga tadati susok mal. Pwede susuna ka na. Sorry. Inya, di ba bati tengad? Gila. Gila. Awan man. Mayalis ali puspos tatlo isulay. Inya, di ba bati tengad? Talagang dila. Iluwar mo nga ron na dila. Peso, tipil-take out. Di lang nga talaga. Datoy. Nya datoy, nya tawag na datoy. Puso. Datoy. Datoy, nya tawag na datoy. Suso. Itayon. Suso. Kadang. Suso. Suso. Nay, gipray. Nadaanon mo dati pagbibiyag tubig. Agpili ka. Inya kaya mo, petroleum jelly wino tire black. Napilyan. Tire black. Tire black. Si Ripom, tanong ko ang kangalugay. Pangaguyod dati. Nakulay na. Black. Black. Animal ka na, uburios ka raw.
Matata, Jepre. No kinaramid na baruko mo, iso tiyaramid yung kiniingin, No pinauyasak, pauyasan mo't kasjay, Sige, maestro. Pasok. Inigama baruko. Pauyasan. Pauyasan, Inigama baruko. Pauyasan ang kumbaga, apan mo, kulti-kultitan, apan mo pauyas kasjay. Inigamang baruko. Ay mababagida. Virgin di animal. Inigamang baruko. Inigamak baruko. Pwede man may tatanong makaramas. Inigamak baruko. Ay mababagida. Inigamak baruko. Ramasan! Kas nagpuspus ninyo, kas jay. Asa? Ang naang musika. Isurong man. Agkadamo. Isurong kasi niya, Kasanay. Tapos kasjay, pagkal. Basta. Ay. Ay adayo ka pa, ay ayatan. Inigamang Barong mo. Tuwa. Nagdadakkel tilmon na. ay mababaina. Dapat may isa. Sige. Inungwak baruko. Ungo. Inungwak baruko. Inungwak ka niya, nanganariot. Okay. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naulaw. Naulaw ka sa nangsan. Nalbos Pagtagsam. Agor ka sulit. Pagsublim niya matanan, nagsabak. Nagkumpulusyon ka sa abot tang. Ang inyati ba bati barukaw? Inaulaw. Inyati babati baruko. Datoy. Ruso. Inyati Tagalog ti Ruso. Sikmura. Inyati English ti Sikmura. Chan. Datoy Ruso. Inyati English ti sikmura igain. Atoy Rusok ti Tagalog na Sikmura. Iti English ti Sikmura Indasan. Denggam. Apay ta indasan? In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Amen. Isong at English ti Rusok, Indasan. Kasano tapay na indasan? Amen. Mabagtit ito yan. Iti na indasan. Ito tayo Indasan. Inyati English ti timay. English ti Timate. Amen. Sige. Ito tayo Indasan. Inigamang indasan. Iti Rusok. Kasi tinaramid ko liya. Kasjay. Madasam. Ay! Inigamang indasan ay mababaina. Inigamang indasan ay mababaina. Inigamang indasan unana ay adayo kapay ay ayaten. Inigamang indasan ay mababaina. Inya tibabati indasan. Datoy ta abok na nga datoy. Chan. Pusag. Kita mata pusag mo. Kita tayo. Kita. Naaguri kayo na mga labarong ka tayo tukol ko agugko no biga. Apay ka rin! Kadagdaga! Nay! Apay nga muling linisan ta pusag mo. Masagot ka. Nay na. Apo pamilya nga nasag nga tumawa taman tirek. Apay mo! Itukol ko ta mapalabas ni makadomingo punubon dato yan. Apay pakasti ka pastoy niya pakasti ka. Basta. Yung datoy pinis puso. nuray no kastoy isuna na banglo isuna. Nangadagi tuman yung ato na kilikili tayo na rumwar yung pugot. Di tata. Ayan natin sang katitugan nga ramay mau. Di katitugan nga ramay mo. Datoy ti pagkutikot mo Amo magkutikot.
Wait. Amunan sa nagkutikutang. Datoy ti pagkutikot mo ang kadakatitugan. Kita mo. Ay, baseg. Pag-ingat. Alay, ipakita mo tatapusin mo. Basta. Kalari yung tapusin mo. Ay, takarari ka kung matapusin ka. Nakadubok-duk na. Atoy, ruot-ruot na. Datoy, titawag na dito yung buhok na dito'y karog. Apay takarog. Karugtong ng bulbol. Titata. Kauto mo kasi duruduram. Guri ka. Amuray! Inigama. Amuray, awampay. Awampay lang, excited ka pa magkutiko. Inigama puso. Istidim. Gasta, tapos kutikot lang ako. Ay mababahina. Gasta, sige. Inigama puso. Ay mababahina. Salam. Inigama puso. Kunara. Ay adayo ka pa. Inigama puso. Ay mababahina. Amuray, kaya nga ito yung pinagkutikot mo. Ayun na. Ay natulik yung pinagkutikot mo. Ang utang. Hinyati babati pusag. Buto. Ano, datoy ni dato. Datoy, pusong. Tapos ong. Dipin tayo, pusong. Inigama pusong. Datani pusong, datani batok di buto, Butunes. Amuray kasuleng. Abay. Makatitano mo, dagito'y kukunan. Narigat data. Apay nang napanambat ni datoy maaming nga tawid mo nga dagan. Mayaman ka siguro. Sige kasi mo. Inigama pusong. Ay mababahina. Inigama pusong. Ay mababahina. Inigama pusong. Una na. Ay adayong kapay ay ayatin. Inigama pusong. Ay mababahina. Pasan di pusong, ay sos. Pusong, ay sos. May sadangan lang yung tulay. Madanong ko dato yung patultula. Ay, ingay! Talay! Aguli ka! Si babo dataw. Ay, ingay! Panunutag! Sikati makauna ditaw. Anan madam. Nabagas mo tanay. Kalabinalay nga suman. Ay, ingay! Ana makialaman na. Nagpagudon si ka. Ay, ana makialaman. Sige nga doon na linayat. Duwa talangan. Rakamom ka now. Datoy na ito, lumarakam mo amin. Adi kay ka, tas sumanggirat, datoy lagtam. Inigama. Ilaya mo mag... Magkalam ka now. Aguray! Baka bakiktok ka na! Baka ang Cortez di ka babate. Inigama. Ilaya mo. Layat lang. Inigama. Ay di makatalma. Inigama tenga. Ay di makatalma. Handa ka bigbiti na. Karigat di mabigbiti. Sige ka, ma'am. Nasakit ti pusong. Inigama tenga. Ay liwat. Amay kadwa. Inigama tenga. Ay di makatalma. Ay sasa! Inigama tenga. Ay di makatalma. Inigama tenga. Ay di makatalma. Inigama tenga. Ay iwan ko amay kadwa. Inigama tenga. Ay nagsaruan. Dakkel basay. Nakkel. Sika nga ingay na pabiyag mo. Ay nagbiro kak ti sauce. Apay ata sauce. Kas lakikiam. Basay. Ayan, tatay. Ako yung Jeffrey bago ang lahat. Agay ka ng Agay ka lang tayo. YouTube video tayo. Ayan. Bakit to tanong may close up ka. Ayan. Basta. Ayan, kakabsat nagbuy-buya iti all over the world. Ayan, hello, shock ni Jeffrey Apo. At iti kapansanan na kastoy Apo. Dagiti kaya natin mang tulong to ni Jeffrey. Mabalik kay Apo. Pawit kinan kasuleng. May pawit kong to ni Jeffrey. Ayan. Hay ka, ayan. Isuna Apo ka taga Asinggan. Barangay
Bantok, Kasinggan. Ayan. Dagi jay apo mga apo nga magtatitulong at at apo ni Jeffrey taga Minisuna apo at at diferensya na. Ayan. Salamat, God bless all. Thank you so much, Jeffrey, ah. Ay, tika lang ang tapo. Tinulang ko ni Joy, God bless all po. Apaya! Ayan. And thank you so much, Kuya Jeffrey. Tamay saka nga ng paragsakan ng kisay ti ladingit iti pamilya nga nasitngan. Kat malay mo, may saka mat nga maikan wino mapagasatan nga ikan dagiti followers ken supporters iti suling dausban. Kat maikan da kat basit nga tulong wino bakan tuket daytoy ket maupiraan. Ayan. Thank you so much, Jeffrey, ah. Ayan, nakatibasit nga itag ko kanyang pagkatang mo tutuba ito. Ayan. Ayan. Once again, Jeffrey, ang pasalamat kami kanyang kamay saka nga ng paragsak kanyang itatang arabi. Ayan. Tatay Jeffrey, sinundo na kay Jai. Tatay, itulot na kamatlaan. Kunting katahimikan lang po apo pamadayaw kini Jeffrey, ta itulot men. Dagiti mga yat na makipagtulot, ijay kay laang likod. Jeffrey, dito'y kakapsa. Numaililiw ka man kinyame, balong. At pagpataginap ka lang, ah. When nagpagpakita, tama nagbubutot kami. Amen. Nakasapulam, ipawit mo kanya, ipawit ni kanyang, ah. Dati pagpaborito nga pabanglaw, ipabalon minutan. At dati ulos, kin medyas, ano di kaglaming balong. Kaninikan da kapay ti pamasahin, tanwa dati pamasahin nga dumanon kini San Pedro. Gatsapay la ko magipre, tanasayaat, ti pakay karyam. Aguri ka, ayang mutan ati pa, barangay tanong. Awan ti barangay tanong. Oh. Aguri ka busy dagbuy-buyang. Lisyan nyo abot, tadakas nga may sagid. Ijay ti pagulwanan na tayo, ijay ti paglundakan ti apo inek. Di manot, gudgudin nyo. May katoy na. Itulutan. Tayo. Hoy, naisalat! Naisalat! Hoy, naisalat! Naisalat yung bangkay. Hindi kita. Ay na Jeffrey ay manong ka. Aguray! Eden! Aguray! Naka-spoon sabaw! Diyan. Napasa di ubo na! Nagtutot. Isubo lang ang medyo nangsag ko. Alright, ayun na lang mo ti first set miningin. Agsubli kami may apo damdaman kay may apo gawawid. Wala kayo pa gawawid apo, taga po iti Leonard and Pearl Funeral Services apo, kanti punggoy iti suling dausban, di pa imitat tangarabi kat kasla halo-halo. Umununag kumingimas, Rumabrabi, pumipintas. Palakpakan tayo ng tiga suling. Hasta kiningin. Salamat, Naipat, narabi.